Ano ba na sa ang kalagi karon? Maukinig sa kababae nga nagpuyo sa address sa Tagum, Davao City. Nga dumatatampo nagda sa nga niya, Rita. Mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Rika. Sa di pa nag-usubdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Having you near me. So much for you. I want you have... Maayo kay nagkahigayong tagpanawag na ko ron. Sorry ha, Rika. Nag-busy na ko, babe. Tingali pa yag na anak kay babae diha ha. Ha? Oh, babe. Nangagi may hinuon. Kauban akong, kauban rin. Kat. Akong, nangagi may hinuon. Ganun nga siyang nung loob. Oh, babe. Nangagi may hinuon. Kauban sa mga co-worker. So, syempre, na yung mga babae. Di ba may pulos mga lalaki din eh. Unsa? May sad ka no? Kaya naglingaw-lingaw kag maayo diha. Samtang ako din hinagtagbag huwat sa imong tawag. Babe, kailangan siya kung maglingaw-lingaw din eh. Kapres na ba, babe? Mao ba? Sa ato pa, hasta paghatag og oras na ko kapoy na sad. Asa naman imong giingon ako sa wa pa kanilarga nga constant communication? Ha? Asa man? Babe, O tingalig na kay babae diha. Mong galit kay ka na ako. babe, wala yung tao na eh. Ambot di mo. Makalagot ka, Paul. Day, kapuya aning bisyo ni mo, uy. Hapit naman lang ta kada gabi magsigig inom. Dahil hindi kinahanglan ako kauban ron. Ikaw no, ikaw lagid mo naghatag og problema sa imong kaugalingon. Ikaw ra mo hugaw og hunahuna. Huwag ka kasabot ko na ako. Day nakasabot kaayo ko nimo. Gisabot ti ka. Unungan ka hati ka dinhi kung wa pa. Alright, day. Sipiat, guys. Sipiat na guys. Dahil nakasabot kaayo ko nimo. Gisabot ka. Unungan ka hati ka dinhi kung wa pa. Ang ako lang, ayaw palabi. Uy, kay wag na ikahatag di mo maayong kaayuhan. Maayong kaayuhan. Sorry, Jud, kuya. Sorry, lady. Last. Guys, sipiat na sabi guys. Ayaw palabi. Uy, kay wag na ikahatag mo maayong kayo. Mayong kalain. Ngan ka di ka din kun wa pa. Kay wag ni ikahatag Lugay ba kaayuhan mo? di mo. Gisabot ka. Unungan ka di ka din kun wa pa. Ang ako lang, ayaw palabi. Kay wag ni ikahatag nga kaayuhan diha nimo. Ah. Hello? Sige. Mapauli na ko. Day, dili na kita maubanan din eh. Muli na ko ni mag-una ha. Day. Husto na ana ha. Dili na palabi. Manawag ko ni mo unya. Kuya, ayaw na siya papalitag im na nun ha. Okay, ma'am. Una ko ni mo day. Ayaw ba gud pagabiig maayo, okay? Okay. Hi. Okay na ka? Oh. Murag, nasuki nyo ka din na. Kaya pinuwi ko magkabantay di mo. Pagbangkol ko sa tagya din eh. O ako mo yung gisaligan nga. O yung padagan din sa bar. O kabantay ko di mo. Ako na si Zach. Ikaw? Rika. Ika, Florio. Ay, labaras kong uwi. Ay, kinsa man ni. Number man. Hello? Hi. Kumusta? Kinsa ni? Si Zach, oy. Nalimutan ka na ako. Imo kong ihatagan sa imong number. Gabi eh. Dali na nalimot ha. Naong gainit mo na to. Ha? Ay, kung ina nga nalimot sa ka. Unsa? Scam! Joke na bitaw eh. Kung kang ibinuangan. Sorry ha. Pan ba?
Pwede ko makikamigan mo, Rika? Amiga raman ka ha. Oo. Kung sa paligos story mo. Wa, no? Ay, bitaw. Kung saan mo ka mabalik sa bar? Di pa ko sure, laki. Ngano di ay? Para ta magka-timing ko rin mo ba? Mo text lang niya ko ha. Sige ha, napa ko'y buhaton. Sa mukha ni daw kanya, eh. Sige magpanawag. I-block din ako, eh. Tsak. Si Paul? Ah, hello, babe. Babe, murag dili bagid ko makauli sunod buwan ay. Unsa? Pero niingon ka, mamuli ka, di ba? Mao lagi babe. Unya, wa pa may makapuli na ko good. Mo extend pa tingali ko mga 6 months. Babe, dugaya na ano, uy. Di saan pa ka na ako, ha? Mao lagi babe, pero pa mo ko'y mahimo good kay ang among boss man mo eh. Nihangyo na ko. Babe, gimingaw na kaayo po ni mo. Babe, isa gani ako. Kimingaw na kay ko nimo. Pero babe, sabta lang sa agad ha. Total, paraan to na bitaw ni. Paul, sige na lang, eh. O magyapon ko'y mahimo. Bisag maingon pa kung paulit na. Babe, Sige na. Sige na, kay may buhaton pa ko. May pagmaglaagi ako. Malingaw pa ko. Hey! What a coincidence! Oh. Sak! Remember? Naglikay na ka na ko? Unsa? Likay ko, eh. Di mo tingin ba kung tagod? Mas man mo kong i-black? Nya karon kaya nakita mo kita. I hope di ko na balibaran kung ipagnaon ko mo. Kay snacks ko mo. Libre ka. Kung Na, ano? please. So, di ka nag-rent? Oo, taod-taod na ko din niya. Sige na, eh. Paulit na kay tingalig. Pagabian ka og maayo. Thank you din sa paghatod, ha. Okay, thank you po. Kay itagal ko mong higayon nga magkasuot na. Sige na. Good night. Amping. Gwapo man din ni si Zach. Sa taon-taon namang sige kuyo. Karoon pa ko makapantay nga naaday sa hitsura. Ay, ano day ko eh. Naon sa day ko. Dili pwede no. Kaya na anak ko'y uyab. Ay. Kinsa magkaroon. Kadiyot lang. Zach? May mong muda yun? Ha? Siya kariyot lang good. Namo ko'y gilakaw to all this imong gipuyan. Mong nagkaroon ako kapit din eh. Sige, sige. Soy. Zach, Teka, kadoon na ba si mong naong? Mahimo pa palayo na gamay? ano naman? Madto ka nga may bawas tinuod nga pares na kibati. Zach, na ako'y uyab. Nga, ang ano di ay. Teka, nagagusto ko mo. Huwag limbaw ko nga pares na kibati. Ayaw pugi mo kaguling. Teka. Zach, Zach, makusa na kabuhan nga ato ng gibuhat. Dili ni husto. Rika, alipay tayo ba? O lagi, pero Layo yung uyap. Huwag ako may niya. Uli ba akong nalipay ka na ko, Rika? Mahal ti ka. Basta, mabalik ko din eh. Ano yung kasi mong ipuyan ka na ikaw? Zach, Siguro! kadiyot. Surprise! Paul? Ni ka? Yes! Huwag ko mapahibaon mo kay gusto kong i-surprise ka. Nidiretso ko ni mo din eh.
Wa ba ni kay bawo kung mga ginikanan nga muuli ko ron. Babe, mingaw kay ko nimo. Babe, hasta sa ko, babe. Ha? Pero, Rika, Please lang, Zach. Hunungin ako. Ayaw na pag-anis akong gipuyan kay naabot na si Paul. Please lang. Kung unsa may mahitabo na to. Ano man ka? Pila na kakaadlaw nga murag luspad kay ka. Ay, uwa, rabi, uy. Kuat. To. Oh. Excuse, ha. Babe? Babe. Saman, okay na ka? Okay May sakit ka? Okay na ko, babe. Medyo lain lagi na akong lawas. Mau ba? Sige. Mau pa ulit ng sugog sa iyo aron makapahukay ka din. Dili pa ka kumapos. Kinuha ko. Saan man rin ako? Kinalang ako ni Masiguro.